Luke chapter 19, o ang Ebanghelyo sa Lucas, kapitulo 19, 1 hangtod sa 10. Nanata? Sige akong basahon ingon diha pagsulti si Jesus. Miabot sa Jericho, og samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo, nga pangulo sa mga kobrador sa buhis. Naninguha siya pagtan-aw kung kinsa si Jesus, apan mubo si Sakeo. Og wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tawo. Busa midagan siya una sa panon, og misaka siya sa kahoy sikomoro, aron makakita siya kang Jesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pag-abot ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy og giingnan og miingon kang Sakeo, kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Midali pagkanaog si Sakeo og sa dakong kalipay, sa batanan dakong kalipay, midawat kang Jesus. So verse 7, ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Verse 8, og mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo. Verse 9, si Jesus miingon kaniya, karong adlaw miabot ang kaluwasan ni aning balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay miani ang anak sa tawo aron pagpangita og pagluwas sa nawala. Magampo na ta. Let's close our eyes, let's bow our head. Gracious and loving Father, salamat kayo Ginoo. Nasabisan unsay giagian namo sa among mga kinabuhi. Bisag unsa kami kahugaw, bisag unsa kami kamapakyason, bisag unsa kadako nga mga kasaypanan nga among gihimo diha kanimo. Ang among pagsalikway kanimo, ang among pagkinabuhi sa among kaugalingong gusto. But kining tanan wala nahimong rason nga di na ka mahigugma namo. In fact, walay sala nga mong nabuhat nga mulapaw sa imong kapasayloan o sa imong grasya. Salamat Lord nga imong kaluoy ni sa matag usa kanamo. And I pray nga ang imong balaang espiritu makigsulti sa kada hunahuna o kasing-kasing sa matag usa. Gamita ang imong mga pulong nga mahimong lig-on nga pasidaan, pagbadlong pagtudlo. Ug labaw sa tanan pagdasig, paglig-on ug pagtudlo kanamo. Nga higugmaon ka ingon nga tinubdan ni ining tanan o Dios. Salamat kayo Lord. I-guide ang kada usa og himuang hinlo ang among kasing-kasing og hunahuna. Aron mahimo ning luwas nga hipusanan sa imong mga pulong. Thank you Lord nga mga pulong among madungog mamungag hingpit nga kalipay kausaban sa among mga kinabuhi. Mao ni ang among pagpaubos ug among mga pag-ampok madawat namo ni sangalan lang gyud kang Ginoong Hesukristo nga among Ginoo ug manluluwas. Everybody would say amen and amen. Maglingkod ta mga igsoon. Pilia ang tinuod nga mapuslanon. Kanang nas imong tapad inang pilia ang tinuod nga mapuslanon. Sige, sulti Ay wala nimo sulti Sige, ina pilia ang tinuod nga mapuslanon. Kita tanan. So, nagka-problema ang kinabuhi sa tao mga igsoon tungod sa wrong choice. Sayop nga pagpili, sayop nga desisyon, sayop nga mga buhat, nagagikan sabni sa sayop nga mga tinguha. Amen ba? Ang nasa gawas, nakadungog, amen? So, kita tanan may storya sa kinabuhi. Tanan nga storya sa atong mga kinabuhi, puro maot, walay nindot. Pero sa higayon, nga pilion nimo ang Dios, magkinabuhi kag unsay iyang mga kasuguan sa iyang mga pulong, dinha pa magsugod nga ang imong kinabuhi na ay nindot. So, dili na magmatter kung pila ka karat ng gabitay sa imong dunggan, gabitay sa imong dughan, imong liog. Dili na magmatter og pilay imong sakyanan na palit, unsa kadako nga mansyon imong gipuy-an. Ang tinuod mga igsuon nga kadaugan sa kinabuhi, kalinaw kalipay sa kinabuhi kanang naagyod kay Ginoo. Sa atong gibasa karon, gipaila-ila diri sa atoa kining usa ka dato og pangulo sa BIR.
Bureau of Internal Revenue. Sa ilang kapanahunan, gitawag sila tax collector. And sa ilang kapanahunan, walay tax collector nga tarong because they are under the Roman government. Ang Roma, mag-tax sila sa Roma. That is why dubli-dubli ang ilang singil. Imbis nga ang singil sa tax, 20 pesos lang, himong 80. Kaya naapoy ilaha. And that is why, pag ang imong trabaho kaniadto tax collector, hugaw kayo kas matas mga tawo. Bisag unsay atong trabaho, hugaw. Bisan kanig tarong ray mong trabaho, pasangilan, gyapon nga buhat kag maot. So, tanang tawo mo tanaw sa ato hugaw ta. Muna nga dili importante ang pagtanaw sa tawo, ang judgment sa tawo. Tong gisulti ni ma'am kaganina, ang paghukom sa tao, kaya ang importante ang hukom ni Lord o pagtanaw ni Lord sa imuha. Ako mismo mga igsoon, di ko makahatag ni mong tsansa pag nasayop ka. Pag ikaw nasayop, di ko makahatag ni mong tsansa. Pag ako nasayop, di sad ka makahatag og chance nako. Pero si Lord mga igsoon, iba si Lord. Lamang, bisan kadaghan sa tsansang gihatag ni Lord, kita mag-usik-usik. Kanang nas imong tapat na ikaw ra ba, usik-usikan ra ba ka, paminaw og ayo. Sulti! Ayaw kita kusik-kusik sa mga chance gyata. Gitagaan kag chance ni Lord maka-eskwela. Gitagaan kag chance ni Lord nga trabaho. Tanan gihatag ni Lord. Ikaw ug ako na ay chance ang gihatag ni Lord. So si Sakyo mga igsoon, naa siya aning gipangandoy sa tanan. Si Sakyo nahuptan niya ang gipangandoy sa tanan nga natawan ning kalibutana. Unsa man kwarta. Di ba? Unsa may rason nga sige tagkaguleyang sa itong mga balay. Kwarta. No? Inig uli sa bana, alas 2 na skadlawon, inganana. Ang mga asawa, dritso dayon sa bulsa. Asang sweldo. Hilngon na ng bulsa. Pagtanaw, 300 ray bilin sa 4,000 nga sweldo. Nya kadalag plastic ang bangos wa na diha kay gikaon nag-iro. Nya lisod naglakaw gasuka-suka na. So high blaron dayon mga asawa, mangulamot dayon. Ingana ni buhaton sa mga asawa. And then bulag na ta, wa kay hinungdan iulit ikaw. Karon pa nimo iuli nga 15 na kabuk inyong anak. So naay chance mga igsoon. Karon si Lord makigsulti sa imuha. Ang sugo ni Lord ning kabuntagon, pilia ang pinakamapuslanon. Kay dagan kag gigunitan sa imong kinabuhing walay pulos. Dagan kag gitinguha, gipangandoy, ginadesire og taman gipaningkamutan nga maangkon aron kay gatuo kang kana mapuslanon nimo. Di ba tama? For example, sige na ko magamit ng mga pang-istorya sa doktor. Mayroon na dayon ng doktor sa imong balay, imong palitan og tibing tag 35,000. Palit ka og sofa nga tag 20,000. Mupalit ka pero nagkasakit ka, generic ra. So mas mahal nimo ang balay kaysa sa imong lawas. So wala ka nakapili sa pinakamaayong butang sa kinabuhi. Dagan nato dili malipayon. Unsay rason ang atong gipili wa na mao? Munang karon tudluan ka ni Lord sa pagpilig mga mayong butang. Gikan sa pag-preschool ani ni Sakyo tingali no. Elementary, high school o college naningwa ga-accountant ni siya. Sa atong kapanahonan karon no, I don't know before. Ako rang giingana pag expound karon makasabot tagayo. And then nagtuo siyang one day makatrabaho niya ko as a BIR collector or tax collector na ako sa BIR. And naghan ko kwarta ingana yang trabaho. And nahimo pagyud siyang pangulo. So dako kayo ni siyang income. So naani aning duha. Unsa man kaning authority ang iya nga kanang pagkadato niya kaning duha na niya. Ningon ang Bible apan. Usbig sulti na si imong tapad inanadyo kay apan. Dili pwede nga ang tawo walay apan.
Si Kristo lang ang walay apan. Ningon ang Bible, apan mubo siyang tawo. Daghan kay dire mga guol og mubo mo. Kabalo mo ang bonsai 1.3 million inga nara ka mubo. Mga guol mo anang inyong height oy. Pagsuot ko mo mga sandal nga tag-as o gusto mo tag-as mo. Pero gusto mong mahimong tinuod nga tawo, ipakita kung sa ka. Nga po kang, pagkaroon ingnon pa diha. Okay? Lamia kayong word ni Lord. Ingon diha, si Jesus miabot sa Jericho og samtang miagi siya. Knowing nga kining Jericho dapit mga tag-as mga tao dire. May usa ka dato. Ang nangandoy madato ingong amen. Katong way pangandoy bahala mo. Ginganlag Sakeo nga pangulo sa kubrador sa buhis. So mao ni ang iyang mga nahuptan sa kinabuhi. Pangulo siya o dato kayo siya. Ningon ang Biblia na ninguha siya pagtanaw kung kinsa si Jesus. Kabalo ka ang tanang tao na ay tinguha. But sultian mo na ako, as of now, kining mga tao ang tinguha nila, pariha sa tinguha ni Sakeo kaniadto. Nga makwartahan ko, nga mailado ko, madato ko, ma-powerful ko. But later on, naibawaan niya nga na ako'y kwarta, powerful na ko, tanan nga gusto na ako, pero nga nung naay hawang sa akong kasing-kasing, nga nung kuwang, nga nung naay kaguol. Katong mga naguna-una nga makapalipay ang kwarta, sultian mo na ko, kung tinuod makapalipay ang kwarta, walay mga milyonaryong naghikog. Kung tinuod makapalipay ng tanang butang sa kalibutan, walay mga sikat, milyonaryo, mga career nga mga nagagunit o mga career nga mga malampuson nga nanaghikog. Sultian ka nako, bisag na angkon pa nimong tibok kalibutan og wa kay Ginoo sa imong kasing-kasing magpabilin ang grabing kasubanan. Pag tan-aw ka sa tanan, na-prove na og ayon ni Solomon. Ang mga tao mao ni ang ilang tinguha sa pagkakaron. Mao ni ang ilang tinguha sa pagkakaron. And maybe usa sa naabot aning tinguga nga niya karon, batanon man ka na ninguha kang someday maingon ani ko. But inig-abot na anang panahon na makita nimong di man dayay magkumpleto nako. Kay ang makapalipay ra gyud dayay mong ayo ang Ginoo. Bisan pa si pastor, di gyud kalipay si pastor nimo. Usahay pa si pastor mo hinungdang mag-uul na ka. Juan. Ko siyang wali. Di ikaw kung giulihan kaning bulak kareon, hinduta kayo paminaw. Oh, ningon diha. So naninguha siyang makitaan si Jesus. Kaniadto iyang tinguha kwarta, pagkasikat, pagkainila, pagka-powerful nga tao. Sadang naangko na niya tanan, uy, wa man lami. Naninguha karon siya nga makita niya si Kristo. Doon na ba tayo paninguha nga maangko na to ang Ginoo sa kinabuhi? Humanakas kinabuhing relihiyoso. Nay, nabago ni mo? Tanang, apil ning simbahan na, apil ning nga building, mga kapilya, mga katedral, apil tong nindot kay mga church sa Mormon, sa iglesia, sa Jehovah, tanang simbahan imo na. Kung gusto ka. Pero kung wa ka naninguhang maangko nimo si Kristo, magproblema gyud taan eh. And imong makita, dugaya raman kung kadungog aning Ginoo, kada abot na kong simbahan ay gadupa dito. Pero, nganong ingani man ang akong kinabuhi? Naay problema. Sayop ang mga butang nga imong napili sa kinabuhi. Sayop imong tinguha, sayop imong pagpili, therefore sayopod ang outcome. Paminawan eh. Naninguha siya nga magpagtanaw kung kinsa si Jesus. Kung may kag kinsa, it means buot nimong maila-ila. Ikaw ga kung naninguha nga magtanaw kinsa si Jesus, basahang iyang pulong aron ka makaila niya. Because gipaila-ila ra bata sa sayop nga Jesus. And then ang Bible mga igsoon nagtudlo nga ang atong Ginoo mga igsoon mo'y nagpakamatay, nagpalansang sa krus para nimo. And tungod na sa iyang love sa imuha. No? Nimo nagugmagog ko nimo, sige ko na palansang sa krus. Ikaw palansangan ako? Nawunga nimo, baga apo na. Nusayop na yung gugma. Sunod. Ingon siya. Apan mubo si Sakeo og wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Na siya apan, mubo siya. Ang mga babag niya, tag-as. Pangminaw.
Na kay pangandoy sa kinabuhi, pero daghang babag. Ug ang mga babag, pag yun nga nas imong atubangan, mas dako kaysa sa imong makaya. Dililit, kung atong ibutang ang imong pangandoy, mag-engineer yun niya ko. Unya ang nasa imong atubangan, dako kayong kapobrihon, dako kayong kawaladon, dako kayong mga babag. And then magpaluloy na kasi mong kagalingon, ni sunod ka sa mga babag. Di gina na ko kaya, di na lang ko, mag-pilot na lang ko sa lubi. Imuon akong sanggutan tong lubi ni pastor kay mobo ra, way kuya matagak. Na mga lubi, magbo kayo. Naani mo, parihan ni Sakyo, naa siya'y babag, ang iyang tinguha makabot si Jesus, ang imong tinguha batanon makabot imong kaugmaon, ang imong tinguha ginikanan nga makahumag eskwela imong anak. Natay nakalalayang tinguha sa kinabuhi, pero naay babag. Pero si Sakyo, wala siya misugot nga mababagan siya. Nga naman, tungod kay akala niya naangkon na niya ang tanan, pero wala di ay siya kalipay sa tanan niyang naangkon. Mauna nga ang pinaka nagpabilin o nag-inusarang paglaom nga kung iyan ning maila-ila, iyan ning makita, iyan ning maangkon, mauna ni ang kinatibukan niyang kalipay, so daghan kayong babag, dili siya musugot nga mababagan siya. In Mark chapter 2, so samang pangitabo, may usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat niya ka man naghigala. Pag abot nila sa balay nga naa si Jesus, sa suod, sa sala, sa kwarto, sa kusina, sa pantawan, apil sa gate, puno tanan. That is why ningon ang Mark chapter 2 nga nisaka sila sa atop o giguba nila ang atop, didto gitunto nila ang masakiton arong maayo ni Jesus. Naaman nato, daghang babag lagi, pero kung magpababag ka, aw pildi ka. Because kung imo rang pursug yun, imog yung hunat, imog yung ihunat, imog yung paninguhaon, kabuton, ang Diyos na Ama, naghatag kaalam, naghatag paagi, mutabang masan imog, maangko nimo ang imong gitinguha. Ang problema lang po kung ang atong tinguha, supak sa kabubuton sa Diyos. So, ningon diha sa verse 4, busa, midagan siya, una sa panon, og misaka sa kahoyng sikomoro, aron makakita siya, kang Jesus, nga muagi ni adtong dalana. So, na siya paagi. Kabalo siyang mababagan siya, munang mag-una siya. Amen? Mag-una gyud siya. Lami kayo sa kinaiya ni Sakyo, kanang giingon dihang mag-una. Kay kasagaran mga igsoon, basta paras Ginoo, okay rag malayta. Pero paras kwarta, di pwede gwa ko na lista. Dapat ako'y nauna kay kadlawon ko. Naabot. Nga na, ito to? Lingi tapat. Ikaw, mangkon mong lingi pa ka. So gauna siya. Nasigi mo nga paagi. Sa imong pag-eskwela, batanon kung kabalo kang slow learner ka, di ka yung bogo. Kaya ang bogo di mo na magtuon. Di po na mo eskwela. Nanas bayabasan, hagunoyan, nag-gin pomelo na sila. Kabalo ka nga, slow learner ka, so, upsa ka bulan, usa ang prelim exam, nagsugod na kagtuon. Pareha ni Sakyo, nag-una. Uban pagkaugma exam, inom kubra, inom kape. Pagkaugma exam, tuloray score. So nag-una siya. Gusto ba ka mga igsoon basta para sa Ginoo mag-una ka? Amen? Gusto ba ka nga kung para sa Ginoo mag-una ka? Nag-concert si Mera, gusto ang tanang tao nas unahan. Nga di mo na pwede. Magsung-ayan, ay mo. Gusto gyud tanan na, picture-picture, selfie-selfie. Gusto gyud tanan nga nasa unahan. Bible study, prayer meeting, simba, tablaw ang usher. Uy, atubangan na, dapat nakambanggo, sud. Di gan magpatubangan. Ang manghatag si Babayap og sinanduming na. Wa pa gani siguro nabay mo ngalan dito, gadala na ka og tricycle. Kargahan, gusto gyud kag ikaw mauna. So nadagan si Sakyo nag-una siya sa verse 5. Sa pag-abot na sa kasya sa sikomoro, sa pag-abot na ni Jesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy og miingon siya kang Sakyo, kanaog dayon Sakyo kay adto ako moabot sa imong balay karong adlawan. Ako'y nakita aning revelation nindot kayo nga mensahe. Unang-una, na kay nindot nga pangandoy sa imong kinabuhi. Nindot nga tinguha,
ihaguan ni mo ayo, diskarte kag taman, parang maangko ni mo na. Para sa gibot ni Sakeo. Yang desire, makita niyang Ginoo, munang nangita ko siya paagi. Magdagan siya, gauna siya, saka siya si Komoro, niya, tanaw siya kinsa si Jesus. Unexpectedly, nga ang iyang gipangandoy, nga iyarang makitaan dito sa dalan, adto man is ilaha paingon. And could you imagine nga naghuna-una lang ka o nagpray lang ka nga Lord makahuman ang akong eskwelahan and then someday may tarpulin na sa imong balay nga nagtuga na dito. Ang kadaugan ni dayon na sa imong pagpuyo. Nisulod sa imong panimalay. That is why unang-una kung naa kay dakong desire sa Ginoo, kung naa kay dakong gipangandoy sa Ginoo, mas labaw ang iyang dako kaayong pangandoy para nimo. Kaya nga mo pangandoy, Lord, okay na good ko. Kung inganit ko, inganin na. Kakaon og gamay, paduol ni mo og gamay, naay gamay. Naman ay gamay nang mapaduol ra gamay. Anong gamay ram po kang paduol sa Ginoo? Pakigkuyog na kas Ginoo hangtod sa hangtod. Amen. Naunsan. Ang iyang pangandoy nga makakita ra siya, pero ang kalord nga pangandoy magkuyog sila moadtog yun sa ilaha. No? Bahalang nga ipit na dito, nga lusan na imong bukton, hala mo video ko ka na niagi ng president kay gahuot kayo. Kisa ning artista ha, si Ruben Padilla, senador. Ingalay ko ka, sa nangahulog na yung cellphone. And then usa pa kaha, kon, ang imong gitunguha mo kuyog sa inyo. Muna nindot kayo mga igsoon sa diyang unahon na to ang Ginoo. And then, kay giingnan man siya ni Lord, naog dayon kay mukuyog ko sa inyo. Unsay gibuhat ni Sakeo, galangay-langay. Tanawang verse 6. Arita dire, verse 6. So he quickly, in other translation, immediately. Ningon diha, sa verse 6 sa Bisaya, midali pagkanaog si Sakeo, og, sa sumpay, sa dakong kalipay, sa batanan dakong kalipay, sa dakong kalipay midawat kang Jesus. Kining atong kalipay mga igsoon, makadawat kag 20 orange. Thank you. Pink 50. Ay, thank you ani ha. Pag 100, hello, thank you. Oh, thank you. 500. Grabe kayo ka, nakuha mo na ni thank you. Dawat og 1,000. Nga na, no? Usahay ang atong kalipay, nagdepende sa value. And naangkon na tanang color sa kwarta, naangkon ni Sakeo, wagyo'y kalipay. Pero sa dihang si Kristo na ang iyang naangkon. Ingon ang Biblia, sa dakong kalipay, midawat kang Jesus. Kabalo mo, mga amahan, sa may dako na tong kalipay, sulungon ta, dadag tuba, may dako na tong kalipay. Sulungon tas mga barkada dadantag mga may dako na tong kalipay no? Mga ginika, mga mama. Dako kayong kalipay. Sulungon ni Mare. Dadaan og usa ka sakong chismis. Pakapihon pa nimo karon, sugbaan pa nimo siya og tulingan. Mari ba nga anak di na siya. Maayo ra man siya mari kung nahapuna na lang, wa pa ka pang hay-hay, wa pa kang pangnilhig, wa pa ka pang nauli lang bana, gabugnaw rang dapog. Ang halingan. So siya dako kayang kalipay nga nidawat siya sa Ginoo. And we realize nga sa tanan natong maangkon sa kinabuhi kung wala ang Ginoo wa tay kalipay. In fact, maghatag panig kasamok. Mga dato, ma'am, di nakatulog. Ngano, og dato na gani ka, nagkadagko po na imong bayronon. Naunsa man ka, oy. Milyonaryo ka, milyon po imong mga bayronon. Mutubo imong barinas kurinti, mutubo imong mga sulduhanan, makadaghan imong sakyanan, makadaghan po kag driver, makadaghan po ka og sulduhanan, makadaghan po kag igpunaayo, makadaghan po palalitong piso, makadaghan. Munang ugon sa gihatag ras Ginoo makapalipay na sa ato. Amen. Pili ang Ginoo sa gihatag sa Ginoo. Ingon ang verse 7. Tanan nga nakakita ni ini nagbagulbol. Ha? Mas matarong pamangko ana niya, nagbagulbol ba?
Kining tawhana na misitas balay sa usa ka makasasala. Nay mga tao mga igsoon nga kung naa kay mga maayuhon sa kinabuhi. Kung kadaot moabot nimo malipay sila. And then kung panalangin moabot nimo pang-high-blaron sila. Musaka ilang mga sugar, pang-arthritisun sila, magsakit sila basta panalanginan ka. Kini si Sakeo nga grabe ka makasasala, karon nga naa nay Ginoo, naguulo kayo ng mga tao, ngano man na siya? Anong siya? Mas matarong pamukhanan niya. No? Gayaw-yaw sila, ngano? In verse 8, mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo. Grabe ning gipakita ni Sakeo ang iyang paghinulsol. Gipakita ni Sakeo ang iyang kabaguhan. Kini ra ba yung kabaguhan ni Sakeo? Dini parehas ato Kay pag-ingon ni Lord, naog dayon kay moadto ko sa inyo, usara ka word ni Lord iyang nadunggan, gibuhat na dayon ni Sakeo. Gi-apply din ni Sakeo, paspas kayo ang iyahang response. Kita, for 10 years nga naminaw tagwali, balik-balik na ang pulong sa Diyos. Ang atong pag-respond, unya ra. That is why ang atong kinabuhi walay paglambo. That is why ang atong kinabuhi walay kausaban. That is why ang relihiyon, ang simbahan, ang tigom, ang tanang simbahan, walay kapuslanan para nimo. Kaya ang mapuslanon, mauman, nga kung unsay gisultis iyang pulong, ni pare ka, ministro ka, pastor pa ka diha. Kung ang pulong ni Kristo, wala nimo ikinabuhi, wa kay hinungdan. Wa kay kapuslanan. Amen? Akong giapil akong kaugalingon ni. Ingon na ani gyud ni siya ang mahitabo. And then tanan ng simbahan ato, human ani nga service ato na focus sa lain nga kuan. Human ani antud pagkagabi. Pag wala gyud nimo ikinabuhi unsay gitudlo ni Kristo, sayang og kawang. But si Sakeo wala siya naglangay-langay sa pag-aplikar sa unsay nadungog niya sa Ginoo. Pag ingon naog, immediately naog siya. Kanang grabe na kay taas na kay garbo, ang tingog ni Lord nimo karon kanaog. Naog. Kanang nga mga garbo, naog diha, naog. Kay si Lord mapaubsanon, ikaw nas taas, di mo magkuyog. Ingon si Lord naog. Now, and then ingon si Sakeo, Sir, pamati, yang giingnan ang Ginoo. Ihatag ko ang katunga sa akong katigayonan. Nganong dili man tanan? Nganong katunga raman? Siyempre naapa siya yung mga ulian, yung mga nalimbungan. O sa may ang uli ato, o atong ihatag ni tanan. So ningon siya, ang katunga ako ihatag ngadto sa mga kabos. O kung ako nakalimbong ni bisan kinsa, ulian ko siyag upat kapilo. So gibilin niya ang katunga kayang gipanguli sa mga taong iyang nalimbungan. And gipakita gayo diya nga ang kabaguhan sa tawo, dili siya langay kung ang gibasa or ang gipaminaw nato sa gikas pulong sa Dios atong i-apply diretso. Ang problema kay dili man nato ma-apply. Mingon si Lord pagpaubos, mapaubsanon ba ko? Pero mabikil, makailang yung kakinsa ko. Mapaubsanon na siyang iyang panglantaw siyang kagalingon. Sa verse 9 sa Jesus, mingon kaniya, karong adlaw ang kaluwasan miabot nining balaya kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Verse 10. Kay miani ang anak sa tao, kisa man na si Jesus Christ. Iyang kaugalingon, iyang giingnan nga, niani ako or niani ang anak sa tao, aron pagpangita og pagluwas sa mga nawala. Pangitaon bag naa diha. Ang rason nga niani si Kristo, kitang tanan iyang tuyo kay kitang tanan makasasala. Pastor, gamay naman ako sala. Kana iya dako kayo. Kinadako ana ya sala no. So wa kay nakinahanglan og Ginoo, gamay sala og dakong sala, pareho man ang sala. Napayuban mga venial sin, mortal sin, mga unsa tong ngalan sa uban nga mga sin? Mga soperlum, mga galbalum, mga wa kay sila ana nga mga sin. Okay. So karon, since ang sugo ni Lord is pilia ang pinaka mapuslanon, si Sakeo nakit-an niya ang iyang kinabuhi kaniadto nga akala mo lang yon. Gato siya, kini mapuslano ni kwarta, kini mapuslano ni kasikatan nako, kini mapuslano ni authority, kini mapuslano ni pag-abot ng tanan, ningo siya, umansay kalipay.
Wala siya kalipay. Aning kalibutan na ang kalipay dinhi pahuwam. Pahuwam ra. Pero naa ka sa Ginoo ang iyang kalipay na ani mo. Nakay balitian pero imong kasing-kasing malinawon, nahiluna. Nakas ka wala doon pero wa ka na balaka, malipayon ka, ngising-isig yapon. Lahi man nang naakas Ginoo. Kani atong wa pag saon na ni. Yeah. Sige kang kakabala ka, pero naa ka sa Ginoo naa kay tinuod nga kalinaw. That is why pilia karon ang pinaka mapuslanon. Ang tanang butang aning kalibutan na magamit ra nimo sa panahon nga gikinahanglan na nimo. Pero pag abot sa panahon no dili na nimo gikinahanglan. Ingna si pastor, example. Kusga, pastor, example. Okay. Ang bata nga 4-year-old, tagaan nimo siya tarak-tarak. Duaan. Toy. Pag daon, mama, thank you, mama. Paibog dayon sa barkada. Sa laing bata, napalitan ko ni mama, way mo. Nga na bata, no? Pero sulayi ko no si tindog ara, makakita silang ara. Oh. Sulayi ko no si ara, lingi dito, ars, kaya wa sila kaila. Lingkod na. Tagai ko no nagduaan. Malipay pa ka? Dili na. In other words, ang tanang panginahanglanon nga mudangas kinabuhi sa tawo, mapuslanon lang siya sa panahon nga ni-fit pa ana. Tagay siya og cellphone nga iPhone. Sulipay kayo siya ana. Tama? Okay ba? Okay pa mo? Lipay kayo siya ana. Karon, pag muudad siyag 90, tagaay gihapon og iPhone nga Apple no. Apple nga iPhone. 90 na yang edad. Malipay siya. Batanon barkada, bisyo tanan naa. Pero kana dili na mahatag nimo kalipay, in fact maghatod pa na nimo kadaot sa kinabuhi. Kitang mga ginikanan. Gatuon nato ug mapuno ng atong mga ilalom sigdaanan og kwarta, unya maghambol na ta og kwarta, unya magkurtina na ka og kwarta, unya magunlan ka og kwarta, unya magutan na ka kwarta, lipay ka. Walay kalipayon aning kalibutan na kung wa kay Ginoo. That is why pilia ang pinakamapuslanon. Yes, nanginahanglan ta aning mga butanga, but para rani sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi kay someday wala na nato ni gikinahanglan. Kung doon na yung tao nga nag-desire siya o kanang Raptor. Raptor ba? Kailan mo Raptor kanang pick-up nga Ford, tag 2 million kapin? Unya imo nang ihatag niya, na-stroke na siya. Malipay siya? Malipay? Walay makapalipay aning kinabuhi ang mga igsuon kung wala tay Ginoo. That is why pili agyod ang pinakamapuslanon og walay lain ang Ginoo. Sunod ang iyang mga pagtudlog kabubuton. Gusto ni Lord nga i-prove na asa ta ana. Kaniadto di ta kamaong mo pili. Tanawa nato. Galatians chapter 5. Basahang Biblia mga igsoon. Galatians chapter 5, 16 to 23. Galatians chapter 5, 16 to 23, paminawan eh. So, dunay duha ka butang gisgutan ani, tawo nga tawhanon og tawo nga espirituhanon. Tanawa. Kini ang akong ikasulti kaninyo, paharian sa ang espiritu sa Dios sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Kaya ang tinguha sa lawas ng kaibog, nagsumpaki sa tinguha sa Espiritu Santo. O ang tinguha sa Espiritu Santo, supak sa lawas ng kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Verse 18. Kung ang Espiritu mo ay nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Verse 19. Tanaw ha? Paminawa nig ayo. Kanang nas imong tapad, inang paminawa og ayo arong sayong mahuman. Nana? Sayon kayo pag-ila ang buhat sa tawhanong mga pagpakasala. Makita kini diha sa salawayong pagpakighilawas.
hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos, sa pagdinumtanay, pagkabingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto, ang magbuhat niining mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Awang verse 21. Ay dito na. 21, kana. So ningon siya that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. So kaniadto nga wala pa kakaila sa Ginoo, na kaila kag relihiyon, gakulintas kag cross or unsay imong gipangkulit, bala aring gilid. Naman ay bala, tinuod bitaw na. Nay lana sulod, nay tabako unsa pa na kay di diulon og yawa. Nya masuko, mamalikas, matay gitulon ang bala no. Budi kana ikulintas, dili diulog man, dili diulog inkanto, di diulon. Walay hinungdan na tanan kung wa ka na kinabuhi kung sa gisulti dire. Kadtong tanan nga gibasa, ningon nga kining nagbuhat ani di kasulod sa langit. Wala ko'y labot kung dugay nakagsimba dire. Or ikaw nga pastor nga nagwali, wa ko'y labot nimo. Kung dugay ka nagwalis pulong sa Dios, pero imong pagkinabuhi pastor, wala diha, naa ka na mga butanga. Delikado ka. So, mauni ang atong gipangpili kaniadto. Nasabtan na to? So, wala pa ta nakaila sa Dios, wa pa ka nibasa siyang pulong. Or nakaila ka Ginoo, pero sa diyang gipili ni mo ni. Kaya wala ni mo pilia ang mapuslanon. That is why, unsay resulta, kadautan, nga nag-abot sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. But si Lord gusto siyang mopili karon. Kani siya, tawhanon ni. Ang tinguha nimo, ang tinguha sa imong kasing-kasing, ang tinguha sa imong unod. Now, pagpili, tungod kay kining tinguha sa imong una-una, kasing-kasing og unod, temporary, lumalabay, maghatag kaguliyang, kasakit, kagulanan, kapait sa kinabuhi. But dunay gusto si Lord nga imong pilion og kini mao ang tinuod nga mga mapuslanon. Tanawang verse 22. But the fruit of the Holy Spirit is love. Pili ang pagigugma kaysa sa pagdumot. Nganong nagdumot ka? Kaya sige magagdungas na itabo kahapon. Nga na kaysa unya. Basahas Biblia, og doon na ba igiingon dito, hala pagdumot, kamudyag, hinumdumi, kanunay ang nanghitabo sa mga nanglabay. Uy, high blood ko. Di naman ta ka kinahanglag maintenance, oy. Ang imurang bag-uhon, batasan. Batasan ang atong bag-uhon, ani. Ang atong batasan, kay kung sayop ang atong batasan, ang atong practice, sayop. Halimbawa, laog ka. Sabot mong laog? Hakog. No? Pagkakita og litson, buslutan dayon ang panit niya, tugsukon dayon og straw dayon. Suyupon. Di na high blood na dito. Anya tagag maintenance sa doktor, moingon pagyod. Okay na ni. Pwede na ko kaog sa unsa kay na maintenance. Na morgue. Ditso na. So love, piliya ang pagigugma. Gatuo ka kung imong pilion magdumot na may kalinaw. Pili ang pagigugma. Ang dili na nimo kaya, itog yan sa Diyos, joy. Di ko malipayon kay nako'y sakit. Kabalo mo? Na mga taong manay sakit, malipayon kayo. Napoy taong walay sakit, di malipayon. So ang kalipay, wala sa taong naay sakit or wala siya sakit. Ang kalipay, desisyon niyang maglipay. Kanang nasi mong tapad, nasigir kag kaguol, paglipay. So ang uban malipay og naay kwarta. Of course, malipay ka po. Si pastor. Pero wala nang nagpasabot nga, wakay kwarta, di na po ka malipay. Kaya daghang rason, malipay ang tawo. Sunod, peace, naikalinaw. Kabalo ka mga igsoon, ay nagsigit, yaw-yaw pa ng imong mga silinganan mo, kanisila. Ay, hasan mo ko, mo lang, yaw na lang kawaron, dili, saba na kayo ni. Ato ka ng dapit nga mingaw kayo.
Kabalo ka mga igsoon. Dito sa sementeryo, gapile ang mga mitso dito. Ang nasa taas si Labtanon, ang nasa gilid, katong si Bidyoki sa una. Pero malinaw na sila. So ang tinod nga kalinaw, wala dire. Napa mo diha? Ang kalinaw nato, naas Ginoo. Kung magtagad kag istorya, magubot yun mo. Kaya kang tao matinagdanon, managyaw, istorya sa tao, pero di magtagad sa pulong sa Ginoo. Tinaot? Dili mo dungaw sa Biblia kay unsa ning bersikuloan niya, unsa man nga promise ni Lord ing ani nga pag kinabuhi day dapat ako. Di mo ing ana. Ang ilang buhaton magsigig dungaw atong man naglayog nga numero na gulang nga kaansyos, ang iyang ansyos size og 9, ang ilong 4, ang iyang baba 3. Murag 964 ni. Or 960. Ingana kanu na unsa naman taon mo oy isud nagkawayan. Isud nag PVC. Hello? Ang uban po malipay kung naihanda sa birthday. Now, for example, katong gisugilon ni Kiki, nga, grabe ko kayo, kay ang Ginoo maghatag. Now, warningan mo na ko ani. Og naay handa or wala, naatay kalipay og kalinaw. Pero kung ambisyoso ka, ambisyosa, magsina ka kay ang uban nga patigayon pag abot sa imuhawa. Siya, uyan ako, uyan. Luoy ka! Sunod, patient. Kanang nasa imong tapad, inang pagpailob na ko, be? Walay pailob. Walay pagpailob. Gishare kanina ni Ma'am Didet, ang naitabo siyang pamilya, 11 years, karon ni graduate na. Kung wala siya pailob, nga ang iyang bana di katrabaho kay na aksidente. Ang iyang anak mo eskwela, wala po siya trabaho, lisod kay tanan iyan nga. Kung walay pailob, kung wala ning patient, daghan na to walay patient. Pag maghuwat og bus, dugayang bus ni Agi. Pag abot pagyud sa bus kay giagian ra. Way pailob ka na, sunguton ka down day, palihog. Sa pailain dang ipanghisgutan. Kindness. Pilian ni nga kindness. Agkay na atay i-correct ani nga church. Kana bang inighumag simba gawas dritso ba? Iwalay lingi-lingi kinsay atong pwedeng malamano dire himamaton kumustahon dasigon og pasalamatang ni attend sa fellowship des Ginoo. Di iyahay rag patikig ba? Pangitag pultahan. Unsa man taon na ay? Hello? Kani ato mo na ato nabatasan, peace be with you. Pero wata kailang naning kinsa ning nasa tapat, peace be with you. Gaaway mo? Ningon ang Bible, ang imong gikaproblemahan, ang imong gikasungutan, mo'y ato pakig-uli niya. Muna gisulti sa Bible, unya balik sa imong pagsimba og dawaton imong halad. Peace be with you, am kakaila kisa nang na. Mao ba day nang imong giaway? Mao ba day nang imong gipost sa Facebook? O kana wow? O sa lain, goodness. Ang kamaayo sa Diyos, madayag sa imong kinabuhi. Imong pagpanglihok-lihok, imong pagpanulti, bisag problematon, katong giingon niyang problemado na sa kaayo, pero makitaan sa iyang mga anak nga goodness na ana, positibo gyapon, pagtuo gyapon, alive na alive, bisag 2% na lang ang kinabuhi. Nga naman ay goodness, sunod, faith. Makitaan nga natay pagtuo. Makitaan ba kang na pagtuong sa adlaw pagsimba wa kasimbahan? Kabalo mo daga mga tawo nang andrig langit. Pero di katuod asa ng simbahan madomingo. Sa batanan, kita tanan sa una. Tinuod. Makadong nagsimbahag na patay, na kasal, na bunjag. Di pa jud maminaw sa wali. Okay ra kay ni kamatay ko bindisyonan raman ko, maluwas sa gyapon. Kaysa nagsulti. Basahan ang Bible og ikinabuhi. Wa koy labot og imong igsong bay madre, imong maguwang pare, imong kamanghuran pastor ang usap. Ministro. Tanang relihiyon ana. Kantang Yoyoy Bilimel. So natay gentleness. Kanang tawo ka ba? Nga tubang kag tawo-tawo ka.
Mo man gentleness, di man napakaroon ingnon. Uy, lingkod ba? Kumusta ka? Ayaw sa lakaw, kapita, mag-init ko kadali. Ay, kayo ko. Diyos na lang, Diyos, kay init mo po. Okay lang, mag-ukod kadali. Gentleness. Sunod, self-control. Sultiig usob ng naas imong likod or nas imong palibot, inawa ra ba kay break? Inaway break. Self-control. Pasaga mong padagan mga motor, mga sakyanan, why break? Bisag lagot nakapugong. Ingon si Santiago, kung basahon nimo, ang imong kasuko, di makatabang sa pagkabot sa kalinaw diha sa Diyos. In fact, ang imong kasuko, mao pa'y hinungdang ni sabog. Kung kalayo na gani, tubige. Di kay kalayo, dugangan yung kalayo, sunog na impirno na mo. Gubot na kayo. So minsan, pagsaba kayo ang usahilom ka. Ang uban po, pahilom-hilom, pero manumbag, inigkaabot sa... mga bana? Ang anak ta sa una, no? Karon wala na. Amen? Wala na, yaw-yaw na lang. Usahay pamalikas. No? Dulag basketball. Pag di masyat, yawa na yung sangilan. Sama ang yawa, galingkod sa ring. Napailain, nublihong tawag. Tawgon ang tagalangit, usa ka pamilya, Jesus, Maria, Josep. Usa ka pamilya. Niya pagbakon na sa bata nga nadagma, Jesus, Maria, Josep. Ikang inimala ka, nyawa. Nga na. Muna'y resulta. Nga wala ta nakapili sa mga matarong o mapuslanon nga mga butang. So against such things, there is no law. Kung nagkinabuhi ka ani, walay balaod mo dakop nimo. Kanang nahigugma ka, napriso ka, kaya nahigugma ka? Yung dakpo na to ni si Juan kay na-crush. Naibalaod, ana? RA 91, Section 7. Nga na, no? Walay balaod, ani. That is why pilia ang mapuslanon. Ang tinuod nga may kapuslanan, maoy pilia. Hapit na mo alas 4. Hapit na ko mahuman. Alas 4 man to'y sabot na to mahuman ko. Matthew chapter 13. Matthew chapter 13 verses 47 to 50. Paspasan ako. Kay aron tang makapaniod to. Verse 47. Ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo, sama sa usa ka baling or baling nga gitaktak didto sa dagat ug nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini, birahon kini sa mga mananagad, ngadtos baybayon, manglingkod sila aron pagpili sa isda, o ang maayong isda isulod nila sa ilang mga sudlanan, o ang walay pulos nga isda ilang ilabay. Verse 49, mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan, muanhi ang mga anghel, aron ilain nila ang mga daotang tawo gikan sa mga maayo. Unya itambog nila ang mga daotan ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila og magkagot sa ilang mga ngipon. Tanaw nako tanan. Ingon siya, the kingdom of God is like this, kaning net, kanang pukot nga gilabay ngadto sa dagat. Nakakuha kini sa tanang matang sa isda or nagkalain-laing matang sa isda. Giguyod ngadto sa mamala sa daplin. Ningon dito naglingkod siya, paminaw. Iyang kuhaon ng maayong isda, ibutang sa sudlanan, ang maayong, ang daotan, ang di mapuslan nga isda, ilabay. Kung atong tanawon ni sa atong kinabuhi karon kay si Lord, wa nakigsulti na aning mga tinun-an niya. Ang iyang gipakigsultian, karong adlaw ikaw ug ako. Kinsay nagsugo nimo, nga tigumon po nimo ang mga maot nga isda sa imong kasing-kasing. Ang gisugo ni Lord, mga ningon ang Bible, ang mga maayong isda may gibutang sa sudlanan. Ang walay pulos ilabay. Dagan kayong walay pulos nga atong gitigom sa atong kasing-kasing. Dagan kayong walay pulos nga gibutang nato sa atong una-una. Mga kapakyasan, mga pagdumot, mga butang nga wala kay muti sa Dios. Gitaguan nato tong mga batasana. And then in fact,
Si Lord gustong magbutang og kalipay pero puno na kas pagdumot. Muawas ra, sayang. Si Lord gusto siyang magbutang og gugma pero hate ang gahari sa imong kasing-kasing. Karon ang sugo ni Lord, ingon siya, pilia ang pinakamapuslanon, ang pagdumot, ang pamatasan, pagpangluod, ang kanunay paghinumdum sa mga nanglabay, mga butang. Kung kini makapuno nimo, di gyud ka magmalipayon. Sigurado na. Wa kay kwartang mulipay, walay taong makapalipay, walay simbahan, walay church, walay relihiyong makapalipay nimo. The only imong mabuhat is sugdig kolekta ang mga butang nga maoy gitugot sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sigig kolektag barkada. Mga kalalakinan, apil mga papa. Di ba? Di tanan. Pero kasagaran sa mga barkada, kisa may katudlo na kong sigarilyo. Inom. Bisyo, tanan. Katong, sa to? Bulkasel, Barnes, Rugby, sa mga humoton ba? Humot. Kulang na lang sunugon ang ligid sa motor. Daghan kayo mga igsuon. Pero naay mga maayo. Gipili nato ni, kay sama kang sasakyo, kay nguntag kini makapalipay nato, tama. Pero naghatag daenig kagulanan sa itong mga kinabuhi. So the kingdom of God is like this. Nga nagkuhan ka og net, nga sa imong kinabuhi, pilion na nimo. Pagdong nimo sa eskwelahan, pilion nimo imong barkada. Sa trabahoan, pilion nimo kanunay nimong kinsay ka istorya nimo. Pilion nimo ang taong imong saligan. Magpili ka. Because pag wrong decision ka, wrong choice ka, na siguro dyan na. Unya mang blame pa ka sa uban. Di ba? Ang mga bana, ang mga asawa, mayon dayon, danghag yung ka nga pagkabana. Ingon po ang bana, kung danghag ko, kinsa may nagpili na ko. Ikaw, so mas danghag pa ka na ko. Nga na po, balsanay ra. Nya sunod, mingana na po ng bana, ikaw nga, asawa, wagog kayo huna-huna. Mingana po ng asawa, kinsa may nagpili na ka. Ikaw, di ba? So, nga kayo huna-huna, labaw kang may huna-huna. So, mag-blame na ta. Pero sa pagkatinuod lang, pilion na to gunang Diyos. Amen? Pilion na to ang mapuslanon. Nahigugma ka kaniya karon kay grabe, ang abs-abots buna. Matso kayo. Nya pag-abot ana tulo na may tiil, muupat pa gani panagsa. Nya human na nailigid. So ana ka nahigugma. That is why pilia ang mapuslanon. Unaha ang Dios kanunay. Pareha ani, the kingdom of heaven is like this, na wisdom nga gihatag. Nga ang una mauni tanan. And then pag-abot nimo sa daplin, imong pilian. Ikaw ka mulakaw ka bisag asa. And then mga toxic, mga nindot nga balita, mga di maayong balita. Pag nana kasi yung balay, sa di pa ka matulog, pili ang pamalandunga itong mga maayong balita kaysa sa atong maot. Muna gipasabot diha. Naapatan na minaw? O gipaminaw na nato atong tiyan? Pilion nato. Atras ta mga igsuon aron makapili gitag ayo. Mo atras ta. Nasa mo gyapon Matthew 13:44. Matthew chapter 13 verse 44. Ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usab. Labihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Kini mo'y pinakanindot. Sama sa naitabo kang Sakyo. Akala niya naangkon na niya tanan. Pero sa diyang nakita niya ni si Jesus, natabunan, nababagan sa mga tao. Ni saka siya sa sikumuro o sa diyang nakita niya unsa kabililhon ng Diyos, unsa kadako ang gugma sa Diyos, unsa ang kalipay nga naay Ginoo, unsa kanindot ang kinabuhing ubanan ka ni Lord ng iyang presensya, ng iyang kalipay nagpuyo nimo. And that is why gibaligya ang tanan, gilet go ang tanan, gibuhian ang tanan, tungod ani nga usa nga naangkon niyang labaw pa kabililhon kaysa mga iyang naangkon kaniadto. Nasabtan na to?
Nga si Sakeo, kanang akong kadatoy pangatag nas mga kabus, ang katunga ipangbayad na sa akong mga nalimbungan. Nga naman, nasayod siya, nga ang iyang nahuktan nga kadato, ang iyang pagkasikat, pagkainila, tanan nga angkon sa kinabuhi. Dili ka compare sa kumingking na lang gani, kung itandi ni Kristo nga mao'y tag-iya sa tanang butang. So, si Sakeo nakapili. Pagkakita niya sa Ginoo, tanan iyang ilitgo tungod sa Lord. Sa sambingay po ni Lord, paminawan ni og ayo. Ningon siya, dunay usa ka tawo nga nagkubkob, pagwahing niya ingon ana sa yuta, hala kubkob. Nakit-an niyang bililhon kayong butang, lingi siya. Wa ba kay lain nakakita nako paspasan niya tabon naglukay inindagan siya gibaligya ang tanan nga iya sa diyang nahalin na idala niya ang halin wala na bilitong tanan nga yang naangkon kaniadto kay ang bililhon ang bag-o so maunang iyang gibutang didto kay iya tong paliton. And eksakto kayo sa gibuhat sa atong Ginoong Hesus. Naglingkod siya nga hari sa bulawan nga trono, nagpuyo siya sa bulawan nga gingarian. Trillion and billions of angels ang nagsimba kaniya. But sa pagdungaw niya, nakitaan kaniya nga natabunan sa kaugawan, sa pagpakasalag sa pagkadautan. That is why nalipay siya ayo sa diyang iya ka nakitaan. Niyan ni siya, gibaligya niya ang tanan. Pati ang iyang gininhawa, ang iyang dugo dito sa cross. O human niya ito, gibalikan kaniya. That is why naakakaroon dire. Gigugma ka pag ayo sa Diyos, naikadta ka itong niingon, di siya malipay kung ang langit kung wala ka. Di malipay ang Diyos dito sa langit kung wala ka. And that is why di tamag ukayay aniha. Ako may mga kaulawon o may mga problema ko sa akong mga wala na tayo ukayanay ani. Ang pinaka-importante karong adlaw. Ang pulong sa Diyos nag-ingon, pilia ang labing mapuslanon. Naani mo ang desisyon. Bisan pag kinsay magwalis pulong sa Ginoo. Kung dili nimo desisyonan nga pilion ang pinakamapuslanon, sama sa gibuhat dinhi. Nga sa una nga sambingay, gakulikta sa isda, ang mga dautan gilabay, ang mga mapuslan gisulod. Ang mga maot nga balita ilabay na. Mga maot nga panghuna-una, mga tuo-tuo padapli na. Unya ang pulong sa Dios subdigtigom. Subdigtigom ang imong mga nakatunan. Subdigtigom ang paghigugma, ang kalipay, ang tinuod nga kalinaw. And then ilabay na tong imong kagahapon nga moy ngilad naghatag na kong kangilad sa imong kinabuhi. And ang next nga sambingay niingon dito nga nagkubkob siya nakaplagan. Let go niya ang tanan para aning nakaplagan. Gilet go niya ang daan para aning nga bago. And sultian ka nako. Naa kay dapat i-let go. Sayop nga panghuna-una, daan nga mga pagpakasalang mga desisyon, mga pagbati, mga pamatasan. Let go na. Kay naay bag-o kana mao si Kristo. Na-realize na ako, pagsugod na ko kat-on nga magpakasala sa kinabuhi, 7 years old. Dito medyo ko mahinumdum dito ko. Hubog na si Papa, nangahubog iyang kaubang trabaho sa planta. Mga bilin dayon tong mga gilbis sa panang ilang gipang-inom. Mga regular sa planta, kauban niya. Mga karang anyeho. May mga karaan. And then ang lakaw na sila. But while magtagay sila, magstoryahanay sila, sige kung gatanaw lami, kintanaw silang gausok-usok ilang ilong. And that is why dito ko nagsugod nga. And then feeling na ako isog na ka kung kamao ka mo inom o binom, dako na katao nga isog ka. And wa mamitudlo sa mong ginikanan nga ayaw nagbuhata kay sala ni. Ang ginikanan mo yun, unya nakapagbisyog na kay ka, provide. Wa man na sila katudlo ko sa gisultis Biblia, ayaw nagbuhata kay ang imong lawas, timplos balang espiritu. So dito nagsugod. No? Dugangan pa, pag edad nag mga pwede nang trabaho-trabaho, bata pagod, pero trabaho-trabaho ra ba kay rong naibisyo. Lami kayo eh. Nga ka asdusi na mo alauna na wa pa nangundang. Kay nga na ra ba? Gahod. Nga kay nga na ra jacket, sig pamintal. Init kayo. Gaana gahod ba nya ga jacket? Ang sulod ay sa jacket plastic. Nya na dito na uga na ang bulkasil.
Gipili itong mga butang. That is why karon nga naa ka sa Ginoo, pili gyud. Naman na nimo, pilion nimong barkadahon ning niya sa church or pilion nimong barkadahon tumuguba nimo. Someday desisyon gyud ni. Una-una kayo ni. Nga someday katong imong gipili ug magkinaunsa ka dito muhungit nimo lugaw. Ikaduha, pag namatay ka, muadto ra tos inyo kay magtong-ets. Di ka kasabot. Kasabot. Kana na si matapan ino. Sabta oy. Magtong-et, magmadyong, mag-unsa pa na diha. That is why karon pa lang daan pagpili. Pili agud. Masayop gani ka og pili siguro. Nindot po kayo ma'am nga pilion nga magpasaylo. Ma'am? Gina? Oh? Magpasaylo niya. Lord, ilang kay magpasaylo ko mabag-o po ning mauban na mo diha sa Ginoo. Wow! Ma'am, ga-share ka ganiha ma'am. Ayaw ka si Tatay Hil o si Kuya Fidel kilig og taman. Wala kiligon pa diya. Padayon na ta. Gusto si Lord nga pilion gyud mo mga igsoon ang mga butang nga tinuod gyud mo hatag nimo benefits. Unsa man ka magpabilin kang magdumot o mo pasaylo. Unsa man ka magpabilin kas imong mga binuhatan or karon magsugod na kag buhat sa kabubuton sa Dios. Unsa man ka magpabilin kang tapulan or karon magsugod na kag paningkamot. Gatong mga kabataan dire, ha? Mga kabataan. Excited, gisira ba ganin na no? Di gumlikaya na ng mga crush. Crush. Pero naag yung kay pilion. Pilion sa nimo as of this time. Ang imuhang paninguha nga kabuton gyud ang imuhang maayong planos kinabuhi. Someday, dili na uso ng hitsuraan na ay abs or walay abs. Someday, puti or itom, di na nauso. Kaya nagpaingon man tas panahon nga naglisod. Dapat ang tanan practical na og dunay gipanggunitan og kana mao ang maayong kaugmaon nga hinatag sa Ginoo. Amen. Isaiah chapter 43, di na nako isumpay na lang sa sunod ning uban. Isaiah 43 verse 18 to 19. Arita derebe. Isaiah chapter 43 verses 18 to 19. Napa mo? Ingon ang Isaiah 43:18 taon na. Apan ang silingan miingon. Silingan, nasa inyong Bible? Bisaya nga Bible, palihog. Basahan ko no. Apan ang silingan miingon. Silingan na sa inyong Bible? Ang Diyos. Munang ay sigtagad ang silingan. Ang Diyos mo'y tagda. Miingon dia. Apan ang Diyos miingon. Ayaw na hinumdumi ang nangagi. Ay nagbalik-baliki, ay naghisguti, Lord, di ka na bahala. Magpadayon, mis kinabuhi. Ayaw na pagpabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Unsa man tong mga butangan nato sa karaang panahon, katungwa pa ta kaila Ginoo mo na atong mga binuhatan, di ba? Karon ni anak ka na Lord. Wala na kas relihiyon, naa kas Ginoo. Wala ka sa pundok, naa kas Ginoo. Again, kining relihiyon, tanang relihiyon, way kapuslanan kung ikaw wala sa Dios. So nag-ingon siya, ayaw naghinumdumi ang nangagi, ayaw na pagpabilin sa mga butang sa karaang panahon. Di ba? Mo dayon ni mga bersikulo inig bagong tuig pitsa uno. Bagong tuig, bagong kinabuhi. Magpabuto arong mga layas, mga daang mga malas. Muna mga pagtuusuban, di ba? Pabuto dayon, maguyod-guyod og mga lata, tangtangan dayon mga muffler, ala, maghimong mga banha kayo, duk-duko ni mga magguyod na dayon dito, mga taro, mga sin, guyuro ng kalsada. Kaya aron ko na nga, mulayas ang mga malas. Kung tapulan yung ka, bisan pagpabuto ni mong buhol. Naku, tagam na taon mo, ay! Ang tinuod mangyod si Lord nagsulti, panalanginan ko kamo ko ng ako mga pulong ikinabuhi ninyo. Di ba lingon si Lord? Matthew chapter 6 verse 33, seek you first the kingdom of God and His righteousness. O say sumpay, and all these things shall be added.
Problema nato kay katong all these things mo atong ipanguha, pero katong pagpangita sa Dios, priority ang Ginoo, pag kinabuhi siyang kabubuton, wala. So ayaw naghinumdumi, ingon silon karon magbuhat kog bag-o. Excited ba tang nay bag-o sa tong kinabuhi? Pastor, ay lang bag-ong bugas sa nawong. Basta kay bag-o, ingon silon magbuhat kog bag-o. Tanawa ha? Ayaw ka huna-huna, Lord, nakoy bag-ong sapatos kanang tag 15 milyon. Lord, nakoy bag-ong sinina, nakoy bag-ong sakyanan, bag-ong motor, bag-ong... Ayaw. Ang imong ka-exciteran, kanang naa kay bag-ong kinabuhi. Ingon si Lord. Tanawa, verse 19. Verse 19. Look, I am about to do something new. Allah, tanawa, magbuhat kog bag-o. Even now, it is coming. Bisan karon gisugdan na, makita na ni mo ni. So kung ikaw sa kiyo, ayaw naghinumdumi itong imong sa unang unsa kang kalimbungan. Ikaw, Jacob, ang imong pangalan Jacob, it means limbungan, it means kawatan. But karon himuon ka na kong Israel, it means victorious, gipasaylog, nagmadaogon, gikan sa sala. So ayaw na ito hinumdumi. Ayaw po tawag sukmati, oy. Sa una! Imbis wala na hinumdumi, kaya nakadungog sa swaling ayaw naghinumdumi. Ikaw man pa nagpahinumdum. Sa una! Ayaw na taon-taon na. So I am going to do something new. Even now it is coming. Handa na ba tayong may mga pagpapala matatanggap mga kapatid? Amen? Amen ba ka diha? And then, do you not see it? Indeed, I will make a way in the desert, in the wilderness, rivers in the desert. Kuyawag saad si Lord, no? Ingon siya sa verse 18, ayaw naghinumdumi ang nanglabay, ayaw nagpagpabilin, ayaw na tugbuhata, ayaw na to. Karon kinina pilian eh. So kung naamang galing kay desisyon sa kinabuhi, ikaw og si Lord may magsabot. Sabot mo ni Lord. Lord. And then ingon siya, look, maghimo kog bag-o na bag-o ko himon. Og makita ninyo ni. Ingon siya, ang disyerto butangan na kog suba. Kaniadto ang imong kasing-kasing disyerto kayo kung maghisgot og gugma. Basta diyang naakas Ginoo suba sa paghigugma ang imong maangkon. Kaniadto disyerto kayo ka sa pag-alagad sa Dios, uga kayo imong kinabuhi, nauga og ayo sa sala. Dunay disyerto, dunay suba. Bisan ang iyang pulong mao ang suba nga imong gikinahanglan. Mabuhi ang imong pagigugma sa Dios, pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Bisan ang balang espiritu mauna ang imong suba maglilipay. Mao bitaw tong gitestimony ni ma'am nga iyang isecure nga siya ug ang iyang mga anak in love kaayo sa Ginoo. Mag-alagad bitaw sa Ginoo, nakaila sa Ginoo. No? Kato pong giingon ni Ma'am Didit nga, ay, kapachar-char di ay. Kabalo ka mga igso, bisag isa kakawais, pachar-char diha. Pag digog ka makapili sa maayong butang, o sige, sugo ni Lord, magproblema ka ani. So, maghimo siya suba sa disyerto. Sa Bisaya, mga igsoon, ingon siya pagsulti diri, matapos na ta. Karon magbuhat ako bag-ong mga butang. Karon dayon motong kini, mahimo, makita nimo kini. Maghimo akog dalan sa kamingawan. Nay dalan. Kaniadto wa gyud dalan sa kayuhan nga arbot si mong kinabuhi. Maghimo si Lord og dalan. Walay dalan sa pabor, walay dalan sa panalangin. Mingaw gyud imong kinabuhi. But himuan ni Lord og dalan. Suba sa disyerto. So kaniadto ang imong gugma, ang imong kalipay, ang imong kalinaw, ang imong pabor, ang panalangin. Tulo-tulo ra. Kabantay mo anang atong tubig diri sa barangay? Patkadlaw magtulo na lang. Ingana ang atong gibati kaniadto, Lord, mingaw, Lord, tawag. Lord, naapay kalipay nga wa pa nako natilawi sukad ko matawa aning kalibutan na. And then wala ka nag-expect kay ang imong gi-expect karon usa ka baso lang. Kay ang imong nasinatian mga tulo-tulo raman. And suddenly si Lord naghimo siya dako kaayo. Ingon pagyud siya karon. And pag si Lord mo'y muhimo usara niya ka
Hilak na kas kalipay, Lord, salamat kayo. Nga nakitaan ka nako aning kinabuhi, ingani di ang kalipay. Manay kwarta wala, manay barkada wala, manay kauban wala, pag na wala, sapagkat tinuod lang ang kalipay ragyod kanang na. Kabalo ka ang imong kinabuhi, nakapalipay sa naghatag ni anak nga mao ang Ginoo. Amen? Ayaw, wala na kay laing tumong. Humana ka sa imong kagalingon, humana po ka sa ubang tao. Karon lipaya ang Diyos. Pilia karon. Og dili gyud ka kapili sa pagkakaron, lisod na kaayo na. Kay naamay giingon si Lord. Naaman siya giingon sa iyang mga pulong. Proverbs 29 verse 9 ba to? Naamay giingon si Lord. So mo nang kinahanglan gyud ka mo pili. Ang imong pagpili pinasubay sa unsay kabubuton sa Ginoo. Nanata, Proverbs 29 verse 1. Kung magpabilin ka nga gahig ulo, bisan makadaghan ka ng badlunga, muabot ang panahon nga ikaw mapukan og dili ka nagayod makabangon. So pulong ni sa Dios. Amen. So this time, i-feel nimo ang imong gininhawa og ang tanang kusog og enerhiya nga naa sa sulod sa imong lawas. Og hunahunaon nimo ang mga adlaw og katuigan nga magdangat pa sa imong kinabuhi. Samtang naginhawa ka desisyon ni Lord, sukad karon. Hutdon nako gasto ning akong kinabuhi. Nga malipay ka nga naghatag niini. Sukad karon, pilion nako ang tinuod nga mapuslanon, makahatag ka nakog kadaugan, kalipay, makahatag nakog kalinaw. Pilion nako ning mga butang nga Ginoo. Ingana lang mga igsoon. Sama sa gibuhat ni Sakeo, sama sa gibuhat sa usa ka mag-uuma nga nakakalot siyag mahalon nga butang, sama sa mga mananagat nga gilain nila ang mga maayong isda sa dili maayong isda. Ikaw usab. Yagyag na ihuwad ang imong kasing-kasing. Kay daghan gabutang kag maayong isda, kamao kang maluoy, gabutang po kag pagdumot. Iyagyag ng dili maayong isda, ilabay na, ayaw nag-apila. Pilia ang pinaka maayo sa atong kinabuhi. Kwarta, maabot na, mawala, maabot, mawala. Tawo, maabot, mawala, maabot, mawala. Kusog na to, naakaron, ugma, wata siguro. Makakita ta karon, ugma, watay siguro. Makadungog ta karon, watay siguro, ugma. Makasulti ka karon, way siguro, ugma. That is why samtang naapa, pilia ang mga matarong nga butang. Himuang mapuslanon mga igsuon. Himuang ang tanang mapuslanon mao'y imong huptan. Shall we bow? Let's close our eyes. And magpray ta mga igsuon. Great and loving Father, salamat kayo sa mga pulong among nadungog karon. Salamat kayo, O Diyos. Abisan pag-unsay among giagian, gidangatan sa kinabuhi. May mga panahon nga kabsa na kamig paglaom. Wala kami malingi, walay makasulti, walay mo comfort, walay magdasig. Mga panahon nga ang among kasing-kasing natabunan ragyod sa kangit-ngit. Kagulanan, kasakitan, kapaitan, ug mga kabugat. Mga panahon Ginoo nga ang among gipili nga mga butang. Mao Ginoo ang mga butang nga wala nimo kahimuti. Tabangi kami pinaagi sa imong balang espiritu. Nga dunay conviction ang among kasing-kasing uguna-una. Nga pilion namo ang umaabot ng mga adlaw nga may tinuod kami nga gugma, kalipay, kalinaw, seguridad sa kinabuhi. Kinabuhing giubanan sa imong pabor, panalangin og mga kadaugan. O kini magapanghitabo lamang Ginoo sa dihang karon, pilion namo amahan ang tinuod nga mga mapuslanon nga mga butang. Ug kana mao ikaw o Ginoong Hesukristo. Ug kana mao ang pagsunod sa unsay gisulti sa imong mga pulong.
Sama kang Sakiyo nga nakapili siya sa mga maayong butang. Sama sa mga mananagat nga nagpili mayong isda. Sama sa usa ka mag-uuma nga gipili ang bag-o ug mas labaw kabililon kaysa sa iyang mga nahuptan kaniadto. Mausab kami o Dios. Gilaay kami sa among kinabuhi. Nakanunay lamang nga nag-apos sa mga kasakitan o kabugat sa mga sala. Batiha kanimo walay imposible. Niining taknaa dunay dakong milagrong mahitabo sa tanang kinabuhing naabot aning tinguga. Kang pinakadakong milagro mao ang hingpit nga kagawasan o kabag-uhan nga imong gihatag kanamo Ginoo. That is why nining adlaw sa imong mga kamot nga among kinabuhi among gitugyan tungod kay milagroso kang nga Dios. Mao ni ang among pagpasalamat Ginoo. Padayon lang sa pagpaubos, pagpiyong sa imong mata. Manindog ta mga igsoon, ayon sa gablihi ang imong mata sa imong pagbarog. Pamalandunga og ayo unsa